Duna kini 5 ka benepisyo sa hot stone massage. Una, makatabang sa paghupay sa tensyon sa kaunuran o kasakit. Ikaduha, ang pakunhod sa tensyon o kabalaka. Kini ang posisyon sa American Massage Therapy Association na ang massage therapy mahimong epektibo alang sa paghupay sa tensyon. Ikatulo, nagpasiugda sa pagkatulog. Ikaupat, mahimong makatabang sa paghupay sa mga sintomas sa mga sakit nga autoimmune. O ang ikalima, mahimong makatabang sa pagkunhod sa mga sintomas sa kanser.